Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo ang Ginoo og magkatingalahan at tubangan sa katawhan, nagpadayag siya sa iyang balaod. Alleluia. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsuon, mayong buntag kanatong tanan. Sulod nitong Santos nga Misa, atong i-apil sa pag-ampo ngonta masumpo na kining krisis tungod sa COVID-19. Ug ato sa i-apil pag-ampo ang mga frontliners ngonta maprotektahan ining maong sakit. Ug katusab nga mga nataptan sa maong sakit, makaangkon nato sila sa hingpit nga kayuhan. Aron kita may magtakos sa pagsaulog ning Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nagalapas ako dako iyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit ng hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtang anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuos sa Amahan, dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghatag kanamo sa kaluwasan o pagkasinagop nga anak, tan-awa nga mapuanguro ng mga anak sa imong gugma, o hatagi kami nga mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan, o sa langit nga mo'y among kabilin nga walay kinutuban, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhig hariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Unang pagbasa kinutlugikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay samtang nag-anam o kadaghan ang mga tinunan, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudeo o mga Hudeo nga Grego o pinulungan. Ang mga Hudeo nga Grego o pinulungan miingon, ng ilang mga byuda wala katagi sa ilang bahin sa matag-adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busag itigom sa napulduha ka apostoles ang tanang tinunan o giingnan, dili maayo nga palabihon nato ang pagatiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa, mga igsoon, pagpili ka mong pito ka tao diya kaninyo nga puno sa Espiritu Santo o sa kaalam, ugamo silang tugyanan nining buluhatuna. Nining pagiha makagamit kami sa tibok na mong panahon sa pag-ampog sa pagwali. At tibok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles, sa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuog sa Espiritu Santo, si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas ug si Nicolas, taga Antioquia, nga dili Hudeo nga nakabig ngadto sa tinuan sa mga Hudeo. Nya gidala sila ngadto sa mga apostoles. Ang mga apostoles nga nag-ampog, nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa, may pa rin pagkailap ang pulong sa Dios. Ang mga tinuan dito sa Jerusalem, nag-anam og kadaghan, ug daghan kayo mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsor nga atong tubag, Ginoo ang imong kaluoy maniya unta kanamo, sa mong pagbutang sa mong pagsalig diha kanimo. Ginoo, ang imong kaluoy maniya unta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo.
Panglukso kamo sa kalipay kamo mga matarong diya sa Ginoo, ang pagdaig angay sa mga buutan. Pasalamati ang Ginoo diya sa alpa sa lira, nga may napulo ka koldas, awiti ang iyang kadayganan. Ginoo, ang imong kaluoy man niya unta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ang tanan niya mga buhat kasaligan, mahigugmaon sa kangayan o katarong, puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Ginoo, ang imong kaluoy man niya unta kanamo sa among pagbutang sa among pagsalig diha kanimo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo na kanila nga madlukon kaniya, kanilang nagalaom sa iyang kaluoy. Aron pagluwas kanila sa kamatayon o pag-amping kanila bisan sa panahon sa tinggutom. Ginoo, ang imong kaluoy man niya unta kanamo sa among paghatag sa among pagsalig diha kanimo. Kaduhang pagbasa, kinuluhigan sa unang sulat ni San Pedro. Panuol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao, apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Panuol kamo ingon nga mga batong buhi ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhalong templo. Din magalagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Yang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililong bato nga karon kadtong gibutang aron himong sukaranan sa Sion ug ang musali kanya dili gid mapakyas. Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Apan alang niadtong wala muto ang kasulatan nag-ingon, ang batong gisalikway sa mga panday na matud-an nga mao di ay ang labing importanteng bato. Laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga makapahidagma sa mga tao, ang akong bato nga makapapukan kanila. Nahidagma sila, kaya wala man sila mutuo sa pulong sa Dios, subaw kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo, mao ang piniling katawhan, ang mga reanong pari ug ang balang nasod. Gipili kamo sa Dios, aron maiya, ug aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios, nga nagtawag kanyo gikan sa kangitngit, ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamong kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini Tinuo, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan ako didto ug makaandam lang dapit alang kaninyo, mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Naibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kun asa ka paingon. Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Sa Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa mahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanako kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Sa Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan ug wala ka ba gihapon makaila kanako Felipe. Ang nakakita kanako nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba motuo Felipe nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako. Wala magikan kanako ang mga pulo nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako kun dili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw paniini kay moadto man ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maadjong buntag kinatong tanan. Karon ang ikalimang Domingo sa pagkabanhaw unya nindot kaayo kay karong adlaw ato usab gisaulog ang adlaw sa atong mga inahan. Mo na moingon ko ninyo, Happy Mother's Day kanatong tanan. Importante nga atong pasidunggan usab ang atong inahan kay sila gihimong instrumento sa Ginoo diha sa
pagmatuto ug pagpalambo sa atong kinabuhi. Naiuban siguro nga nagdako nga walay mama, pero ang pag-atiman sa inahan nagpabilin nga ilang nasinati siguro ngadto sa ilang mga auntie, lula ug sa mga taong nagsagop nila. Busa angayan lang nga kitang tanan magasaulog nining adlaw sa mga inahan. Ang atong inahan dako kaayo og kalambigitan sa atong kinabuhi. Gani para kanako ang akong inahan giila nako nga sama sa hulagway sa usa ka suga. Ngano man, nganong suga man tungod kay siya nahimong iwag sa akong dalan, diin pinagi kaniya na ilhan nako ang Ginoo. Gitudluan ako niya sa mga maayong hiyas, gitudluan ako niya sa mga pag-ampo, mga basic prayers. Kaya akong inahan, grabe kini may nampuon. Halos kada gabi gini sa magrosaryo. Manang usahay niguli nako sa balay. Bisag pari nako mauwo ang taon ko kay usahay siya pa'y mag-apura ka nako. Apura nga magrosaryo na. Mao na para kanako importante kanako ang akong inahan. Og gituluan ako niya usab nga mahimong lig-on, magpabilin, magmasaligon ug mampuon sa Ginoo taliwala sa kalisod. O kini siguro ang isa sa mga grasya nga nadawat kanako sa Ginoo pinaagi sa akong inahan nga magmalig-on kanunay. Mao kini ang nahimong hinagiban kanako nga makalahutay sa seminaryo sa dugayng katuigan nga nakulong ako. Kay usahay tawag na mo kanang seminaryo mura kuno persuhan kay di man may basta-basta makagawas-gawas, di may basta makauli-uli. Unya daghang bawal sa seminaryo. Kung panahon sa ting sports, di ka pwede maglaba. Kung panahon sa ting laba, di ka pwede mag-sports. So mo-follow ka sa schedule. So dito sa seminaryo limited lamang ang time nga dunay istruktura ang among gisunod. Mo na nga akong inahan mag-isa sa mga instrumento sa Ginoo nga nagtudlo ug nagdasi kanako nga mulahutay ug magmalaumon kanunay taliwala sa mga pagantos. Maigsoon ko na ni Kristo diha sa atong pamalandong kung maghiskot kita og pagkamalaumon, paglahutay ug pagkamasaligon kanunay. Kini usab ang hagit ug mensahe nga buot ipaabot kanato sa atong Ginoo karon sa atong mga pagbasa. Nasayod man ko nga daghan kanato karon mga panahon na mibati sa tumang kaguol tungod nining COVID-19. Tungod sa COVID, ang uban nga naapektuhan mibati sa tumang kaguol kay sama pananglit ang kamatayon sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Dili malamayan sa daghang paryente o kaila. Ang uban gani kanila dili gayod makatambong sa lamay ug lubong tungod sa ECQ. Uban dili makatabok sa dagat, dili makauli dinhi sa Bohol. Ug makapasubo usab nga bation nga ang mga biktima sa COVID-19 nga nangamatay dili gani mabisitahan sa ilang mga mahal samtang naapa sa hospital. Busa karong Domingo si Kristo nga nabanhaw nagpahinumdom og naglig-on kanato nga taliwala sa daghang pagsuway dili kita mamuhi sa pagsalig kaniya. Siya nga miagi usab sa kasubo ug pagkasinalikway may pasalig kanato nga mulaom lamang kanunay ug motuo sa Dios. Siya nga nakasinati usab sa atong kasubo samtang buhi pa siya miauhag kanato nga mosalig lamang sa Amahan kay siya nag-andam og dapit sa matag usa kanato. Sama sa unang pagbasa ang Ginoo magpili gayud og mga tao nga moatiman kanato. Pinaagi sa may gugmaong paghatag kanato sa atong gikinahanglan ang Dios magpadala og instrumento diha sa simbahan aron maatiman ang atong pagkulang. Kini mo ay makapalig-on unta kanato nining panahon sa kasub-anan. Ang atong simbahan ug ang atong panggobyerno naningkamot usab nga matubag ang atong panginahanglan panahon niining krisis nga atong giatubang. Busa maningkamot kitang magmalig-on subay sa pagtuo nga ang Dios ania nakig-uban sa atong mga kasubo. Kung nabati man nato nga kita daw gisalikway, hinumduman nato nga sama sa gisaysay sa ikaduhang pagbasa, ang atong manluwas usab nakasinati niini. Dili kita maoray naglisod, dili kita maoray na sakit, naguna na kanato si Kristo nga nabanhaw. Ang iyang pagkabanhaw may atong pasalig nga dili kita magpabilin sa kalisod ug kasubo. Makabangon kita gikan sa kangitngit ug musanag ang atong pagpuyo. Kung dili man masinati nato karon, apan sigurado ako nga sa pag-abot sa saktong panahon, matagamtam kini. Mapuno man sa kasakit ang atong kinabuhi aron
karon niining kalibutan na apan sigurado ko nga giandaman gayud kita sa Ginoo sa saktong Pinoy-anan ug aduna gayoy walay katapusang kalipay nga nagpaabot kanato didto sa langit hangtod sa kahangturan. Amen. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo kitag tanan. Nagato kami sa usa ka Dios ang Amahan ang magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat sa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahibo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, may kanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas ni Maria nga unay ug nahimong taon. Tungod kanato gilansang siya sa cross at sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay gilubong, sa katulong adlaw na banhaw siya matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa bahan. Mubalik siya nga may mayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga binatay. O ang iyang harian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan sa samahan ug sa anak, dungan sa samahan ug sa anak, isimba siya ug himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga binatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Kay gibunyagan o gipili man kita nga barianong katawhan, mangadto kita samahan sa ngalan sa atong kaigsuonan ug mga muyo kita pinagi ni Kristo ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi ug moingon kita, Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Alang sa katawhan gipili ug gibalaan sa Dios. Ang kinisiban sa kanon ni magmapausan ug magday ug magsimba kaniya magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Alang sa mga namunuan sa kanasuran ng ilo nila, mga serbisyong isangkap simban sa ingon, nga tahuro nila ang iyang katungod o ang iyang kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Alang sa katawan ni nasukamod sa ilang pangita sa pagtuo, nga magadangan sila sa Diyos pinagi ni Jesucristo ang bugtong dalan padulong sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Alang kanato mga buhing bato sa Espiritong Balay, ang simbahan, magbudlay kita uban ang kadasig sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Alang sulod sa Dios to Filocamo to bispo ang bayaw na sa kundalan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pangamuyo. Alang sa mga ngamatay, nga makasulod na sila ni anang luna nga giandam na Jesus alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamati ang among pangamuyo. Labing santos nga mahan, nagapasalamat kami kanimo tungod sa pagkakatingalahan sa imong manggihatagong pag-amuma kanamo. Sa among pagsangpit kanimo ipakita pag-usab ang imong gugma alang kanamo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dahil kung ikaw ginong sa kalibutan, kay kasi mga tago naman tamang kinigihalan kanimo, ang pangabot sa yuta ginamas sa kamot sa mga tao, mahimog kini nga klanon sa kinabuhi alang kanamo. Daigo ng Diyos hangtod sa kahangturan. Dahil kung ikaw ginong Diyos sa tanang kalibutan, kay kasi mga tago naman tamang kinigihalan kanimo, ang binong abot sa yuta ginamas sa kamot sa mga tao, mahimog kini nga imong nga spirituhanon alang kanamo. Daigo ng Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pag-ampo kamor ng akong inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, nga naghimo ka namo nga makaambit kami sa kinabuhi sa usawg labaw nga Dios, pinaagi sa talahorong pagbinayluay nining sakripisyo sa Eucharistia, itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuoran, magpuyoon ta kaming kinabuhi subay sa kahibalo sa maong kamatuoran, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong ngayon nga magmalipayon kami sa pagdahi kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud diining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa cross, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo sa paghatag niya sa iyang kaugalingon. Nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay punong nga pag-ingon. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab bihatag nini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gi kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdugin ng simbahan sa tibok kalibutan na mahingin sa gugma. Uban ni Francisco, ang Papa ni Parik Daniel mo, bispog sa mga pare, hindi mga igsuon nga nangamatay. Imo kami nga ngayon makamit sa ngawing tunhay, uban ni Maria sa Diyos, kang San Jose, ang banabot sa mga apostolis na mga santos, nagatuman sa kabutan laras sa katuigan, uban ka namin kong adayong himayaon, pinagin Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo magagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa mahan atong gamiton ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga nakas sa mga langit, pagdaygon Pagdaygon ng ng imong imong ngalan, moabot ka namo ang imong ingarian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo kalawang-lawa. Sa iluwa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayoy tugod nga mahulog kami sa panunay. Inunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton,
Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato karon ipakita ang timaan sa atong panaginig suunay panagdait manaa kaninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ako mo ang matuod nga punuan sa paras, nagingon ang Ginoo ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Alleluia. Magampo kita. O Ginoo, patalinghogi nga imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun ug himuang sa daan nganha sa bag-ong kinabuhi kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Impirata. Dios among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19. Kami kalas na sa pipila ka makinabuhi sa among kaigsuunan ug nayagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga taong gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni mong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahayang magkamot og lamdagi ang mga nahuna sa mga doktor nga nagalimas sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga magkawani sa lokal ug nasudnong panggamahanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa mga pandemya, mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyo po sab kami kanila nga naiagom sa mga pandemya, mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo. San Rafael Arcangel. Iampo mo. San Roque. Iampo mo. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Mayong buntag, Happy Mother's Day. So tanang mga inahan, Happy Mother's Day. So karon ang piyesta sa Birhen sa Fatima, ang ilang misa sa Mayo 13, no? The same schedule, so pinagi gihapon sa cable ug sa radyo. Nya ang prosesyon sa Fatima himuon sa 12 sa Martes, sa hapon sa may alas 4 dinhi sa highway. Nya padayon gihapon tong atong regular nga schedule sa prosesyon matag Miyerkules ug matag Sabado sa alas 5 sa hapon. Nya kagahapon akong nadawat akong nadawat ang kwarta nga napundo sa mga hagnaanon dito sa Manila gipanguluhan ni Willie Braganza nga ang kwarta nga ilang itabang ngadto sa mga nanginahanglan unya giagi nila ang kadtong maong kwarta sa atong mayor unya gi-turn over kagahapon sa atong mayor diri kanako ang kwarta nga napundo gikan sa grupos mga hagnaanon nga 201,500 unya nakaistorya pod mi ni Brad Willie niini ako siyang giingnan way mawa ning kwartaha. So with the donations po nga nagsingabot gihapon sa atong opisina, murag karong third wave na natay almost 260,000 for the third wave.
So we will be starting to prepare for the third wave. Kaya ang bugas ron, di taga basta-basta order o ginaghan. Tag 30 raka sako. So naana tay 30, naghinahinay tag order, aron mapundok na, unya we will start the repacking. So again, thank you so much. Hagnaanon groups sa Manila, nga miingon paganito sa Brad Willie, nga murag naapay madugang. Unya, sa ato pong mga parokyano nga niasag na, nga sa kanunay, nagpaambit po sa ilang grasya. So, I'm so thankful and grateful nga I think ang atong parokya din sa Hagna, murag usan is nagsigi na og panghatag no sa diocese. So this is the third wave. Unya, di po dingog kay kada mo release ang unang release was 103,000, the second release was 153,000, nya kiniron nga release more or less 260,000 pesos. Rest assured, atog yung ipangita kinsang angayang mga recipients. You have the master list and the listing. So maningkamot nga dinhi sa third wave, hopefully basi next week, no? Makasugod ta og mapundo na ta ng mga atong ipanghatag nga mga bugas. So again, thank you so much. Nya thank you sad sa makanunayong pag-cover sa San Miguel Cable, DYMA, DYPJ radyo natin. So thank you so much. So again, Happy Mother's Day sa tanang inahan. Ang Ginoo manaaka ninyo. Manausap ka nimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang amahan ug anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.